November 16, 2025, Sunday School Teacher, Pastora Rodelin. Yes, laban ka na ko. Sila ang Praise. ka-apel karon sa Sunday School. Ini sila. Apel sa Sunday School ni Bentagon. Hello. Praise. Muna, sige. Ang tanan niya, magpataas iyang kaugalingon ipaubos. Ang tanan niya, magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Amen. So, ang tema na to ani is naghatag aron ingnon nga balaan. So atong lang taon ang kinabuhi sa duha ka klase sa tao. No? Ang usa ka tao is hallelujah. Ang usa ka ngayon sa gisugilon usab ni Jesus ang usa ka sambingay. Sa mga nagtuo nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. No? Duha ni ka tao ang usa may nampuon apan nagtamay sa uban or nag-ampo siya apan nanulisok o sa iyang gingon nagpasalamat ako Ginoo tungod kay ang saniyan siya nga ako nag-ampo daw siya, nagpuasa siya sa usa ka semana kaduha dili sama niya ng parasiyo, no? Sa atong binag-binag maayo ba nga kanang hallelujah, maayo ba na nga kita ang uday sa itong kaugalingon, no? Kung maghatag ganita og hallelujah about the church of tithes and love offering. Amen. So dili pwede nga hulata nga ang Dios salamat. Hulata nga ang Dios mooy mudahig nga na nimo. No? Dili pwede nga kita ang muuna og dahig sa atuang kaugalingon. Nga naman dili mahimuot ang Dios niya na. No, bisan pagkapila ka nagpuasa, bisan kapila pa ka og nagbuhat sa tanang hallelujah. Mayroon Sila ka kay Tias. no? Tao nga nangadto sa templo aron pag-ampo ang usa parasiyo kang usa kobrador sa buhis. So ang mga parasiyo is supposed to be na ilang ginato na siya nga tigpakarong ingnon. Ug ang kobrador sa buhis usa ni siya kaklase sa tao nga manikas. Manikas no? Or manguha. Na, wala siya. So, atong ng taon ang kinabuhi sa usa ka parasiyo, niingon siya diri. Ang parasiyo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon. So meaning, dili guide ni Holy Spirit. Iyahang kaugalingon nga magpagampo. Murang iya niingon siya nga dili ko hakog, dili ko libungan, dili ko himbabay, nagpuasa ko, dili na siya ikagarantiya nga imong gisulti. No, hulata ang Dios nga mingon nga maayo ang imong gibuhat. Gaampo tungod ka apan gasig kang punting sa imong isig ka tawo. Kung si pastor pahukmi ang imuhang kaugalingon, dili kay ato ang hukman ang uban gawa ta naka simba sa iyang kasing-kasing ug kunahuna kung unsa ang iyang gibuhat ngadto sa Dios. No? Mula niingon siya diri. Hallelujah. Okay. Sa mga saban nagpasalamat ako kanimo nga dili ako hakog. Sama niya ng kubador sa buhis, nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana og naghatag ako kanimo ikanapulo sa tanan kong abot. Pangutana gidawat ba to sa Dios ang iyang gihatag? Nganong wala man niya gidawat? Tungod kay ang bis kay sa pulong sa Dios kung aduna gani masilo nimo, for example, nag-away mo sa imong kauban, dayon wala ito. Muhalat ka, biyahe ang imong halat o pag-counsel sa mo. Kay dili, mo to pastor basahan na. No? Dili, maayo nga muhalat ka nga guba ang imuhang kasing-kasing. Munang biyaan sa nimo ang imuhang halad or makig-counsel ka nga to sa imuhang kauban. Munang sa kinabuhi sa parasiyo, bisan gihatag nag-tights pa siya or bisan nagpuasa pa man siya, bisan di ba man siya himbabay, dili siya hakog, dili siya limbungan or unsa yang gipasangil ug naghatag siya og buhis, wala siya kahimuti sa Dios. Nganuman naaman ang pagpakarong ingnon. No? Like sa kuan ba, like sa kay kisa nakakuan atong babaeng balo gani. Ang gusto sa Dios wala galantaw ang Dios og dako nga
Dako kayo ba nga dako kayong kwarta nga imong gihatag ngadto sa Dios. Ang gusto sa Dios ang imong kasing-kasing ug huna-huna gakuyog. Na kay kasing-kasing nga muhatag ngadto sa Dios. Kay base pa sa Deuteronomio 18:19 nga pagtahon og respeto sa Dios. So sa diya nga ato na siyang buhaton, natay pagtahon og respeto sa Dios. Apan saning para sa iyo nga iyang ginabuhat, wala dahimot ang Dios o wala gidawat sa Dios ang iyahang ikanapulo nga bahin. Ato ta sa kinabuhi sa usa ka kubrador sa buhis. Apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani mo ihat ngadto sa langit. Namupok siya sa iyang dugan ug nag-ingon, "O Dios, maluoy ka kanako." Kanako nga usa ka makasala. No? Ang asa may lami paminawon kanang nanulisok ka nga ikaw buo ni mauna o ikaw ni angkon nga usa ka usa ko ka makasasala asa man lami nga paminawon. Ang uniangkon. No? Ingon tigal makasala kay kang dako. Then ikaw nga akong gingan, ikaw mo namukpok hinuupas. Dili gani mo hangad. Kana gani dili mo hangad kumbaga dako na siya og sala. Sayang panghuna-una, no? Kay bisag Biblia gamay og dako mao na siya ang sala. So, sayang panghuna-una dako siya sala man dili gali siya muyahan og namukpok sa iyang dugan og niangkon siya nga makasala. So, atong lang iyang gibuhat nahimuot ang Dios niya na. Mas maayo nga muangkon ta nga kita makasasala nung ka nga magsikita og panulisok. Kay kanang tanan nga atong gibuhat igsuon bisan ato ba nga ihatag ang tibuok natong bahandi ug mo ni atong karakter kung inanang nagsimbolo sa kaluwasan wala kay naabot, no? Muna ang gilantaw sa Dios ang imong kasing-kasing magkuyog sa imong halad. Okay, niyon siya. Apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani uyahat ngadto sa langit. Namukpok siya sa iyang dugan ug nag-ingon, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala." Klaro ana, dili ka kalayan sa Dios. Nga ikaw mismo ni angkon nga makasala, nga ikaw mismo ni luhod, ni hural, ni nga usa ka makasasala. Sigurado 100% tunggo na siya sa Dios. Kaysa magduasa ta sa mga itong puasa kung nga sige tag panulisok sige tag panghukom sa uban mas better nga hukman nato ang atong kaugalingon nga usa ka makasala tungod kay dawa aton pa ang Dios ug maluoy pa ang Dios sa to. Okay, unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kubrador sa buhis ug dili ang parsiyo mao ang gikahimutan sa Dios. Sa iyang, okay? Klaro kaayo. Dili ang gikahimutan sa Dios ang parsiyo. Hinuon ang kubrador sa buhis iyang gikahimutan nga kung sumbaga, kubrador sa buhis puno sa panigas. Kung sa atong panguna-una puno sa kanaganing pagkadautan. Kay naaman gid ang kanagay sa kwarta na adira ang ug sila pa istoryahan money is root of the devil kanang ang kwarta is kuan gid sa kanang kaaway kung padala ka. So ang kubrador sa buhis giangko niya nga usa siya ka makasasala. Pero atong lang taon nga nung dili man ang parasiyo nga kung ato siya physical i-present karon usa na siya ka alagad or usa na siya ka or nangalagad na sa Dios. Ngano man dili siya babae, dili siya hakog, dili siya libungan. Nagpastig siya kadwasa sa kaadlaw og nag-ingon bago siya naghatag siya og ikanapulo. Meaning, kaning usa ka parasiyo nagsimba na ni siya. No? Magsisimba na ni siya. Nganong iana ba niyang iyang giingon? Nga, nganong iana iyang istorya, magsisimba na ni siya. Og ang iyang gihukman atong naa sa gawas. Nga giila nato nga makasasala. Pero wala na nato diri. Bisan pa magtuiri sa ilang agi. Nganuman, hukman lagi nato ang atong kaugalingon una. Ay ang uban. Ang para
parasiyo, puno siya sa pagpakaroon nun. Pagpakaroon nun mangging hatagon, pagpakaroon nun nga nagharag ika na pulo. Muna siya, word niya parasiyo, pagpakaroon nun. Dili may mo't ang Diyos ni anak. No? Naghatag siya og tayo, niya gahulat og mulantaw si pastor. Hulata nga ang Diyos ang muhatag ni mo og pagdahi. Kay dili lang pagdahi, kundi panalangin ang ihatag. No? Hallelujah. Muna, ang gobernador sa buwis, sa dihang agiangkon nga siya makasasala, siya ang kalimutan sa Diyos. No? Kung ato siyang lantawon, igsoon, sa kalimutan, kung ato siyang lantawon, qualified ang parasiyo. Yan naman, di siya yung babae, di siya ako, di siya limbungan. Nagpuwasa siya, nagkata siya na pulo, meaning Christian siya. Naman niya, lamang usa siya ka, tao nga sige panaliso. Sige og lantaw sa puling sa uban. Wala niya lantawa yang kaugalingon. Dili sama sa usang ka parisiyo, usang ka kubrador sa buhis, nga giangkon niya nga siya makasasala. O sa iyang libuhat, sa iyang pag-angkon nga siya makasasala, dihang dapita na himuot ang Diyos sa iyang kinabuhi. So wala gilantaw sa Diyos ang inunggi, ginabuhat o ginahatag. Kinahanglan nga ang atong kasing-kasing nagyug na hula, magkuyog kayo na siya. Nga kung naghatag ka, uban ang imong kasing-kasing. Kung dili ka, manulisog. Nga naman, once na manulisog ka, pila ka ang imong gibalik. Tulo. No? Tulo. So, dili pwede. Munang, ningunang Diyos nga, so, niya na ang Diyos nga, ang paresiyo mo ang gikahimutan sa Diyos. Sa iyang pagpauli sa ila, kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon, ubos. O ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon, taas. Basic ayo ang iyang giingon iso. So sa diha di ay nga ang atong kaugalingon ang kuno nato nga makasasala ta ipakawalay sala ka sa Dios. Apan ang kuno nato nga kita buutan matinud-anon matinumanon niingon ang Dios ubos. So sayon pa na sa 1 plus 1 bus. Sayon pa na sa 1 plus 1 nga atong pagkabuhaton. Hallelujah. Hallelujah. Sumuta siya no? Ang kinabuhi sa parasiyo o ang sumali siya ka na naghatag o. So, kinahanglan, hallelujah. Amen, amen. Sige. Ako ang ihatag ni Pastor Anduga. Ano man ako ang mensahe karon? Ako nakuha nga mensahe kanya pastor nga imong giwali karon kay ako nakuha nga ang bisag kay bisag gituli gikan sa pinulis or gikan sa daot ang kanang gitights nila basta emotion lang giingan wala na kay tulubago nila tungod kay wala man kakabago kung asa gikan kanang og lingin mo siya nga kung matinud-an sa mga muhatag sa tights nila pero matinud-an po siya nga muhatag ko na to og pilo-pilo nga panalangin. Amen. Okay, sa pagkapaaran tumboy nga Dios. Ang nagpapa sa mga mensahe dira kanang ito nga dili ta kinala kanang magpa yun yata atong dayon tong kaugalingon kinala nga mura ta nga ang Ginoo ang modayeg sa ato ang sa ato tungod kay kanang kung kita ang modayeg man pwede si Jesus na nakapakasurok so dili ko ta nga mura sa kaugalingon kita nga bagulat ta nga si Jesus Christ may modayeg kanato og dili ta kira nga manghimantay sa uban og kinala po nato himantay atong kaugalingon ito ang sa kanako. Amen. Pagkapakaran tumboy nga Dios. Dugang kanimong Jesus na i-decree at declare by the fruit of precious blood of Jesus sa kalayo mo paligad. Nini nga dapit. Salamat paligad. Ikaw ang magkita ng puno sa Kristo kamaturan na ning dapita. Ang tanan paligad. Hallelujah. Hallelujah nga nagasimba ko na sa balaan ng Espiritus kamaturan. Abundant life, abundant blessing, paligad ng safety seal. Matudan nga ikaw ang Diyos. Dili kayo mausap. Ikaw ang buhi nga Diyos ni Prophet Abraham, Isaac, Jacob, Israel. Ka among Diyos.
Dili ka dapat ikaw makita puno sa grasya kamaturan ng sugaw. Sa kalayo mo parigad nga nagadilaab nagakubli ani ka dapat. Salamat sa imong gugmang walay paglibat. Nga ang tanan mga puso ug ipon sa kaway gilis kaway gimbran gilis sa parigad masunog mga tunang hilis. You are holy pag-define anointing in this place. You are holy matigad in the name of Jesus. This place. Pagkaday ko pasalamatan ka na mo parigad. Among gideklara ang gahom sa mga pagdaig sa pagbuak sa mga paril sa kaway o paglumpat sa kanang mga turi sa kaway. Ikaw ang buhay nga Diyos nga naghatag ka na mo kadaugan. Hindi the fire God, the Father, the Son of God, in Jesus' mighty name.